programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Mga higala, kumusta? And welcome sa ato ang tulunganon na isgot kalambuan o roketa pita. This time, ako ang ginabion ang ating city agriculturist aron sa pag storya sa isgot-isgot sa mga butang na doon ay kalambigitan sa kalambuan sa Dakbayan. Isa na niya na ang ilang pagpa-implementar sa programa sa gobyerno na ang pagpanghatag o mga libreng fertilizer o binhi ni atong mga kaigsuunan na rice farmer din sa Dakbayan. Sa mupalong pa ni Ana, ato ang mapangutanag, ato ang mahatagan o bigayon na makapalaknag sa mga bitanyag ng mga libreng serbisyo sa gobyerno alang sa atong mga kaigsuunan farmers. Atong hinabiyon taron si City Agriculturist Noel Piula para makapa-profound or makapahatag ninyo og dugang pang impormasyon palabot sa maong serbisyo. So before nato madungog si Sir Noel Piula, ato una siyang hatagag higayon nga makatimbay usab sa katawan sa Dakbayan sa Roketa, ilabi na ang atong mga kaigsuon ng farmers. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw sab kanimo Ma'am Joan og sa imong mga kauban sa community channel TV, no? Apil po niya na ang pagtahod sa itong pinalangga na mayor, Lemuel Merrick Acosta. Siyempre, apil na niya na itong gobernador, no? Og sa tanan ng mga katawahan, apil na niya na ang atong mga rice farmers din sa Dakbayan sa Roketa. Maayo karon ang timpo kay medyo gaulan-ulan magabi pero mo atag pod ang kahayag ang adlaw sa kung adlaw pod, no? And this time siguro karon sugod karon adlaw ang buhatan sa City Agriculture and Fisheries Office nagpahigayon og isa ka programa nga naapil sa National Development Program sa RCEP, no? Nga magpang-apod-apod o mga binhi sa humay, apil ni Ana ang abono. Nga gikinahanglan sa itong mga rice farmer. Aron medyo mahagan-hagan ang makuhaan ang ilang gasto sa ilang nagkadaiyang mga masaka. Sir, pwede na ito mahatagan o saktong kahulugan or meaning kung unsay pasabot sa RCEP? Ang RCEP, usa na sa mga component sa programa sa lagdag sa Rice Tarification Act. Muna nga ang tubag na aron medyo matabangan or ma-neutralize ang usog kaayo nga importation ba sa humay. Aron nga matabangan atong rice farmer nga di pud kaayo mapildi ang ilang industry. So muna nga dunay gigahin ang atong national government ana, I think 10 billion po dat na to. Aron lang matagaan og suporta ang ato ang mga rice farmers dio. So muna nga karon naghatag ta og libre nga binhi, inbreed og hybrid nga type sa binhi dayon abono pod nga dili pod hingon nga full nga sa matag hektarya pero may na lang na nga 50% sa ilang ikinahanglan nga fertilizer matag sa gobyerno para nila. So gamay na lang ang ilang gastuonon, no? Gani sugod-sugod na ta karon sa bisan sa ginagmay pa lang kay tungod sa mechanization program po sa atong national government o sa lokal. Ang atong mga rice farmer, pipila ka mga asosasyon sa atong mga rice farmer karon atong gitabangan sa ilang cultivation, sa ilang kuan libre ang ilang garo at pinaniana na of course say fuel or operator nga
gikinahanglan aron pagdaro sa ilang basakan. So duha ka asosasyon karon ang naka-avail ni ana ang dito sa Mubot o dito sa Kalairon ng magpabasa ka asosasyon. So sugod-sugod pa na kay dili pa man kompleto ang gihatag nga equipment sa ang filmic. So duna patay maabot nga daghan pa ni ana ng mga blessings ni sa atong national government and naot nga kung kanang damgo sa atong gobernador o sa atong mga lokal na mga lideres sa full assistance program. Basin pa lang unya na mahitabo din sa atong nagkailan. Once mo ni mga hinahinay ng mga tubag sa ilang pangandoy, sir? Yes, so, muna na siya. Muna, dili na gatrikol na karoon. Mura o medyo, kung sa ulan-ulan pa, mura baga-baga na karoon nga hinabang, no? Kay, mamo, kung ako rice farmer ko, katunga sa gasto sa akong abono, mura na akong gasto, then libre pa ko gamay sa binhi. Kay, di na ko kapalit og binhi. Dayon, kung matungnan nga medyo bakante ang equipment. Equipo, no? Sa mga tractor sa isa ka LGU, malibre pa kong daro. So, from cultivation to also harvesting, ma-provide sa isa ka LGU, hindi mo ang pinasin. Sir, mo ni alayon sa damgo o vision sa ato ang government, provincial government o sa ato ang city government ang pagpalig-on sa food production sa ato ang probinsya? Yes, of course, ma'am. Kaya ang food security, mo ginay atong goal, pangandoy. Mo ginay number one na mandate sa City Agriculture and Fisheries Office kay di man magsugod ang kaligong sa atong kanami kung dili pa dito. Bisan unsa nga klase sa panginabuhian, basta kay kulang gani kas pagkaon, pildi ra gyud. Correct. So kining karon atong nakita sa gawas, muni mga beneficiary sa gipanghatag karon nga binhi o ang mga fertilizer. Yes, ma'am. Tapos kaning mga pagkakaroon, no, 200 pa ni ka beneficiary ato ang natagan og libre nga abono o seeds. Kay mo man sila pinakauna nga nadyutag. Dyutag na to ang ilang mga nagkadaiyang mga basakan aron matino gyud nato og unsa gyud kadako ang ilang area o kinsay tag-iya aron mabana-bana nato ang pag or ma-compute nato sa insakto ang ikinahanglan nila nga ma-fertilizer, nga binhi, ina na siya. Sir, ang due tags, for the sake sa atuhang mga mananaway nga wala kayo pa sila nakakuha sa terminolohiya sa agriculture, ang due tag, munay bot pasabot nag-survey, pagtino o unsa kadak ang nga area nga basakan ilang gitikan. Yes, di paagi na to na sa tungkol sa atong kaabante na karon dito sa atong mga satellite. Di pa agi na sa satellite. So, di na ito magkinanglan itong mga teleskopyo pa kanyan to. Cellphone na, pero that's very accurate, no? Ah, okay. Accurate ka, yun na siya. Then, muna ito'y standard na to or muna ito'y ibutang to sa atong system. Nga, kana siya nga area, na doon na na yung technical description, sila ang area, ana. Dayon, muna ito'y permanente nga record sa ito ang kusina nga mo'y pasihanan sa ingon na nato na kung doon na ipanghatag ang mga seed o mga abuno, diya ta magbase kung saan gitag ano na nato. Muna to sila yung mga makonsider ng mga beneficiary. Yeah. So, mabana-bana po na to kung pananglitan libriho na to sila o daro, mabana-bana po na mo o pila po yung ang gasto sa usaka LGU ng mga gas na requirement or even oil or kay libreho naman sila. O libreho naman sila po. So, ang pangandoy ni Governor Henry na in-align po sa programa sa LGU nga mao ang paghatag og full support sa atuhang mga farmers, hinahinay siyang nahatagan na tuog katumanan kay gikan sa land preparation hangtod sa post-harvest. Yes, and malipay tagdako ang ato ang local chief executive din sa tungtakbayan sa Oropita. Si Mayor Lemuel, mo ginaiya pong pangandoy sa atong katawanan.
So, hinaot unta nga buligan ta sa kahitasan nga kana mga damgo nila mahimo gina siyang matinuod. Gani nagsugod na ta. Okay, so munay giingon nga walk the talk. sir, pwede na to matag pila ka sila kabuok ang first batch sa beneficiary nga nakadawat karon sa libreng binhi o fertilizer? More or less, ang total ani is almost 800 plus beneficiaries ana, pero pagkakaroon, karong adlaw 200 ang makadawat niya. Nakadawat. Oh. So, the rest, agad-agad lang ta. Oh, schedule kay dili man na to maakupat tanan. No? Right. Kay, nang una wala kay kabutangan, pero at least matagan sila, matagan gina sila tanan kanang mura og assurance nga sila nga 800 kapin nga katong najutag na makadawat gid sila, makadawat gid sila. Okay, so anytime pwede sa sila kanang mga nangajutag, sir, nanana sila ay membro na sila sa mga asosasyon. Oh, membro na na sila sa asosasyon. Ay nalimtan day nako ang usap pud ka important nga na himo sa jutaging is natino gyud kay nay panahon kung say nga isa o duha ka tawo bitaw mo angkon sa usa ka dapit usa ka masakan. So karon mo na isa sa mga corrective measure na gihimo sa atong gobyerno kay aron matino gyud kung pila kabulos ang quantity nga ihatagay nila nga unsa manggaling abono ba karon or seed. So wala na ilamangan ani, wala na unsay og pila imo ang gikinanglan ito, mao gina siya, mao game siya, dili pre sa una nga magdubli-dubli. So at least karon nahatagan og kanang katinawan or ma-arrange mahapsay ang pag-distribute sa ato mga binhi o ato ang mga fertilizer sa mga beneficiary. Mao gina ang katuyuan ni ana. Sir, ang nahitabo karon sa ato nakita sa gawas, daghan mo gid kayang tao kay tiaw ba mo na ang 200 ang gibana-bana nga first batch nga mudawat. Nay linya, tulo ka linya, sir. Nay linya sa pagpanghatag sa fertilizer, nay linya sa pagpanghatag sa binhi. Ug unsa ang usa ka linya, sir? Ang isa ka linya ni ana para na sa gitabangan man nato ang Philippine Crop Insurance Corporation nga iapil na lang nato sa atong panrabaho gani na tagam nakatagamtam na gyud ang atong mga farmers ni ana kay atong niaging December 26 nga baha, murag baha sa atong syudad. So ubay-ubay gyud atong mga rice farmers nato ang nakadawat og indemnity insurance. So sa insurance, so depende pud sa gidak-on sa imo ang trabaho, pero sa kung nakita dili mo minus og ang kinagamyan gyud nga nahatag ato sa atong PCIC is 1,700 pesos up to 20,000 pesos ang mga insurance. Oo, nga nahatag. Sir, sa atong nahatag nakita karon then sa imuhang gibungat nga mo kapin sa 800 ang mga rice farmer nga najutag, subot pasabot, sir, murag daghan-daghan naman siya, naka-recover na ba sa hinay ang mga rice farmer nga naguba ang ilahang basak ni atong miaging baha? Doon ay lugar na to gyud nga murag mag lisod gyud, pero majority nila. More than 80% sa ito ang basakan, pero naka-recover naman. Pero katong nabilin ng mga less than 20%, ayaw naman na karon kay nagpasalamat ang dako sa ito ang hanyo sa provincial government na tungod sa langon po sa ito, equipo din sa itong takben sa roketa. So naghangyo kanila, gitabangan po kanila, gitadadaan kanila dito yung bako. Then, Ron, may gitrabaho dito sa pagdula. So, sir, ang di ba na ay nahitabo nga pagkalit na pagsaka sa presyo sa humay, wala ba'y kalabutan ang pagkaguba sa ato ang kwan kay national, nationwide man ito nga pag-increase? Kumusta? Mura o nationwide man ito nga mura artificial nga nahitabo sa atong rice industry. Pero, yan sa siyudad sa Roquita, murag balik raman ito, tadyot raman ito. Yung balik man dahil sa normal, ang dagan sa ito ang supply sa rice. Itong locally produced rice. Locally produced. Kay bago pa lamang, aging bulan ra na human ang harvest, yan sa ito. So, na-neutralize ko ang
bisag pag sa tech camera kaduhan karon medyo ubos-ubos ang kita ang presyo sa bigas. So ang katong 80% kapin mo tay naka-harvest good. Yes sir. Karon nga mga panahon. Sir, sa pa yung mga gipanghatag nga mga kaayuhan sa city agriculture ngadto sa ato ang dili lang sa atong rice farmer, lakip na ang ato ang mga vegetable farmer, corn farmer, o ilabi na ang ato ang fisheries na sector. Sa corn sa mga corn farmers na to, doon na po tayo panghatag ng fertilizer o seeds. Ah, okay. The same sa rice. Sa rice. Galing lang kay dili pag ayaw kapok ato ang atong tractor operation, kung sa pila, pila rago na ka, dua rayo yung dagan karon. Pero ato ginanggi paningkamutan nga ang mahitabo sa rice ka sa ato sa corn. Apil na ni ana ang mga vegetable growers na. Kay paningkamutan sa city agriculture nga na i-balance ang paghatag sa mga sa ato pong mga fishermen doon na natay gi hangyo sa ato ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and ilang sa kumuhatag og sakto nga figure pero it is coming sa ilang fuel subsidy. Okay. So at least nakahibalo ang ato ang mga fishery fisheries mga fishermen nga napoy ilahang magsingabot kay aron dili sad sila siguro makafeel og murag na nalimtan sila kay na-focus sa rice farmer. Dili man balanse man puna mangyo kay siyempre, ang atong gobyerno, isang indikan sa national hantan sa local, ito na agin na atong mga. Tanang aspeto. Ito sa mga Panginoon. So, nakagustong ipaabot, sir, ng mga kaayuhan or nakagustong panawagan, pwede na nato ipaabot, sir? Ang siguro, ang ato lang ipa-support sa itong mga farmer, dili lang sa rice, tanan ng mga farmer, sa mga high-value crops na mo join kita kung whatever unsa nga mga activities sa agriculture din sector sa ato ang siyudad kay bisan gikan sa ginagmay mga meeting mga consultations or mga tapok-tapok ang gihimo sa ato ang city agriculture and fisheries office kinahanglan ato gid nang tagangan og dako nga weight kay kung sahay maluyab ya pud nang mga personalized agriculture kung walay cooperation walay cooperation makita no so ato gyud nang tagaan pud og wait no balito na ko nga usahay ang ato ang bisina sa tapo mo adto sa inyo ang dapit aron magpahibalo or mahangyo nga dunay mahangyo nga atong pagimuon kay para gina ninyo dili na para sa tapo. Total, og unsay resulta sila ra magyapoy mo ani sir, di ba? Yes. And ang inyuha so, lang is kamoy magtrabaho para sa ilaha. Ang pasubot niya ang City Agriculture and Fisheries Office na maligya ni og teknolohiya. Okay. So, kung dili ninyo paliton, diha na ang problema. Okay. Pero kung inyong ipa sulod sa inyong alimpatakan, ang ibaligya na mo nga libre, baligya nga libre, na mo ibaligya nga libre. Gihatag, itanyag. Itanyag, no? Libre man na siya. And wala ginagatundo siguro o dili mayo ato ang opisina kung dili para sa inyo. Ayun na. Kaya ang insurance, basi nakaingon sila sir nga o magkuha sila insurance na sila ibayaran, pwede na to. Sa hinoon, sa atong programa, sige mo na itong ibalik-balik na libre. Nga ilahang kwaon ang insurance, manhilang sila. Pero pwede siguro utroho nimo pag-invite ako sa insurance. Ako kung diawag ang atong mga katawahan, dili lang siguro mga rice farmer o tanan ng mga farmers, kung dili itong mga nagbuhi po ng mga mananap no sa livestock industry. Nga magparis, ano lang mo sa atong PC abuhatan sa kapo from 8 o'clock, Monday to Friday, 8 o'clock to 5 o'clock, kay gatagad din eh ato ang mga staff. Mahatag ninyo og libre nga serbisyo, wala mo bayaran unless otherwise kung personal na ninyo inyong pa-insure, inyong kaugalingon, 50 pesos o mapuna. Pero og sa inyo ang mga binuhi, ang mga kahayupan, sa inyong basakan, sa inyong mga kamaisan, tanan, no? Libre na siya. So, ang inyo lang buhaton, gamay nga panahon o kahago,
pag-anhis atong buhatan aron lang ma-utang mo sa listahan sa mga farmers nga maka-avail puhon o insurance kung doon na manggali mga kalamidad nga maabot sa ito ang mga tanong o sa ito mga kibiyota. Okay, dahan kayong salamat sir sa paghatag ni mo na mong panahon para usab ato ang ma-inform ang atong katawhan, labi na ang mga kaigsoonan na itong mag-uuma kalabot sa unsay na mahatag na serbisyo sa city agriculture ngadto sa ilaha. Labi na katong mga farmers nga hangtod karon wala pa nagparehistro dinhi sa inyong buhatan. Thank you kayo ma'am sa inyo ang presence karon and salamat po ako ang atong opisina nga nakapadangat po og medyo information sa itong mga mag-uuma. Okay sir, sa ngadto-ngadto matag karon og unya kami nagabisita sa inyong buhatan para usab nato mahatag nato og update ang atong katawhan, kun unsa ang mga programa, kun unsa ang mga serbisyo nga gitanyag sa city agriculture ngadto sa atong mga kaigsoonan. At least pinagi na mo, nahatag, na-inform na mo sila o makabili sila kung unsay kayuhan nga gitanyag diri sa city agriculture. Last siguro ma'am, aton lang ipaybalo nga although gamay pa ni siya, pero ang sugod-sugod na punta, murag ibalik na to kung programa nga Plant a Tree and Grow With Me. Okay. Muna nga, ang atong giuna karon ang mga estudyante. Correct. Okay. So, sa mga, gani gahapon, nag-loans ta, nag-loans ang deep ed. So, naghatag ta dito o plantings. Simpida. Di apod-apod na to sa mga sa 55 ka mga elementary schools at taglima ka buok or punuan ang madawat sa ila ang school heads. So mo na to nga ilang itanong to amo mahaw nila then motoy sugod nga sa moong programa. Okay. Kay kapag kakaron ang atong gihatag is kanang gitawag na simpidat yes. Which is Malaysian in origin dili na taga Pilipinas kay sagol mang ng bunga na mura og combination sa langkang o durian o sa marang. Okay. So I hope na malampuso na kay siguro ko nga dili na po ta mag-import na susama sa nahitabo ni atong year 2000. Okay. Alayon sa na siya sir sa programa karon sa DepEd nga katong 236,000 Christmas tree pagpasabot base sa memorandum November 17 memorandum sa secretary sa DepEd nga si Vice President Sara Duterte naay dungan nga pagtanom murag inog asynchronous plant tree planting sa tanang eskwelahan. Di manduan ang tanang public school din sa nasod nga karong December 6 magdungan o tanom nga at least ang kada school makatanom sila o at least 5 kahoy sa ilahang kuan din with the coordination sa pagpakig-alayon sa atohang City Agriculture of the NGO nahatagan sila sa ilahang planting materials mao nang simpidak. So kahi sa uban nga gipang tanom ang ato fruit tree. So blessing ni siya sa atuhang dakbayan nga naka-provide ta sa maong tananom. Okay, daghang kayong salamat Sir Noel og diri na nakad sa buhatan sa City Agriculture at City Agriculture din sa Dakbayan sa Oroqueta. Akong kauban si Idol Anthony Casolan. Kung kameraman at videoan sa Regumban Pasida, ang kanyang salamat sa inyuhang padayon na pagsunod o paglantaw sa Oroqueta Community Channel. Hangtod sa sunod, ngayon. Ako si Elma Mahawan, taga Pines, Oroqueta City. Ako nagpasalamat og dako sa amo ang gobernador nga si Gobernador Henry Waminal, uban sa mayor nga si Mayor Mirek Acosta Limuel, og sa mga LGO og uban sa City Agriculture nga gitagaan mi nila og abono ingon man sa binhi. Daghang salamat. Ako si
Isulde Caballes, taga San Vicente Bajo, Oroquita City. Akong pakasalamatan kining ayuda nga among nadawat karon gikan sa ato ang mahal nga gobernador, sa ato ang mayor, og sa tanang nagdumala, og city sa agriculture nga mao'y nagdala ani. Taghang kaayong salamat. Nakatabang ni og dako sa mo ang pag-uma kay na kuha natabangan ang among mga pangalang gastuhan sa kuha, labi na ng fertilizer, og sa binhi, nalibre sad mi. O medyo na nakuha-kuha ang ganyan mo ang mga problema. Nagaan-gaan. Pagaan ganyan mo ang galastuhan ng among pag-umakaroon. Daghang salamat.